Maing hapon mga guys. O karon na ako diri sa kuan sa akong amo farm ay Istrahara day. Tanaw ang mangga diri. Mao kini ang mangga nga grafting method. Pwede na kuan na siya mga bisag mikamang paganig bata, pwede na siya mamupo kay ubos kayo. Ano? Na siya. Kini siya upat pa ni siya katuig. Mana na mangga diri. Perti kaya no. Diba? Kini itong gitanom ni namo ni 2016 patagin siya katuig nya songitan na bay napagbayabas bay pwede ka pa ni siya kanon og wa mo chay ya pa ni siya kadto siya apple mango to kini Indian mango sa tanang gusto mag kuan grafting upat na siya katuig usa na pero mamunga na siya mga pagtanom ninyo hapit na mo tuig mamunga na mana siya napoy agre dire ngagi batikol diba mugbo kayo na siya napoy gitawag lagtin og sa ato natubog YouTube पे YouTube ayo YouTube inta pa YouTube माफ YouTube ada Sadik India o Bangladesh أنا बांग्लादेशी أنا اسمه मेहदी अब्दुल मन्नान Otoy nagayo sa aircon nagkabit sila sa aircon karon ताल ताल ayo ada tulong Sadik أنا Sadik ayo ada YouTube sawa kalam syugul أنا شغل مكيفات ركب مكيف جديد سبليت شركة اسمه فالكون مهندس ثلاثة ركيب مسعود मेहदी ayo रकीब हिंदी मसूद बंगाली मेहदी बंगाली ayo هذا مهندس كبير هذا مهندس كبير هذا ayo شوف هذا مهندس كبير ركيب هذا مهندس صغير কাজ করতে ওটা দেখাতে হবে তো mana sila nagkabit og aircon ay lamang kung pa video kay aron makita po ko sila kay nagod ko no YouTube mo na diha kung gusto mo kuha na ng mangga halaga zon aywa YouTube اسمه ha YouTube اسمه gani nata jawal face ha ايوه في ay type shoya mo subscribe na lagi puto nako lagi kay og sa tanan nga gusto makahiballog yung sa nako pagtanom ng akong mangga diri sa akong amo grafting method pwede mo PM nako sa akong Facebook isa gani Dotolyo nangalkag pagbuhok di ba okay kayo hapit na nahinog. Shout out ko sa mga liti vlogger kay Mikoy Rosales. Daghang salamat sa akong abay nga pamilya niya dire, Bay Alex. Shout out sa iyang asawa kay Mamang. Daghang salamat
sa nga makatabang din ako ug wa ko'y bugas. Daghang salamat. Shout out sa mga vlogger sa Riyadh. Nya human na sila kuan, human na sila kabit. Nya guys, sa tanang kuan, nag-subscribe na ako mga bago. Daghang salamat sa inyong pag-akos sa akong balay nga gamay. O sa mga nag-views, daghang salamat sa hindanganon, daghang salamat sa tanan. Basta mao ra niya akong kuan ni ana lang ta bay, ana lang ta. Ato ka ligtaan na. Gini shout out sa taga Riyadh. Daghang salamat sa inyo. Og maayong hapon. Kalas. Oh, ako nang ikalas na. Ada Mohandis Kabir. Ada Sadiko Itnin Sana. Shugul hada Markaz Mukaif. Mokaif Itnin Sana. Sadik Marah.